Hello guys, diri sa bukid guys, ang tambal sa hilanat guys. Kani guys kanang kapayas guys, dukdukon unya ipa-juice siya. Na iyang juice guys na muni juice sa kapayas guys nya. Na muni siya duga sa kapayas ipainom, makalurang na sa init guys. Unya maghumol po ka buwak sa kapayas guys daray. Mga buwak ni sa kapayas ipainom, makapatabang ni siya baba sa kuan guys, kainit ba sa bata. Muna siya guys kuan na mukrikyo ng iko guys. Salamat na lang itaon no. Moras kuan. Krikyo ng iko guys nara kani guys kani ipainom guys sa inyong mga bata guys kaning buwak sa kapayas nga laki humulan og magkuan pud mo og dahon sa kapayas dukdukon nga ipa-juice. Kani guys kani. Unya siyempre abagan po ninyo kuan guys kanang paracetamol ba. Abagan. Ilah ini.